Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, met sa 28 sa bulan sa Hulyo tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 13, Versikulo 18, ngadto sa 23. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Busa pamati kamo ug sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas, kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini, adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan, ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini, apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nga sagbot, sama sa mga tao nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahini ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kaysa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, sama sa mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, namo nga silang tag-usa ka gatos, ang uban tag-saysyenta ug ang uban tag-traynta. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.